Hello mga ka-listeners, mayong hapon o ang oras on top alas 5 sa kahaponon mga ka-listeners. Unya mag-upload ta sa part 2 sa buak nga salamin, no? Nya basa ko sa mga comment niyo, no, nalimot magugasa ko dapit na human og basa sa niagi, no. Muna nga dili na ta magsugod aring katapusang sumpay sa Nanay Rosa, no, nga ning comment. Kay nalipat na ko asa ko dapit na dugay-dugay na tawa ka sumpay no, bagong semana na ba? Ang una kong basahan si Emil Daganal, daghang salamat salamat sir sa pag-upload. Nindot kayo ang istorya sa drama. God bless with heart o send ani flag, no. Salamat kay Emil Daganal, no. Nya si Lingel Habman ay paita sakita ni damahoy kaloy sa mga tawo. Kaloy sa mga tawo jud. Sa man apion sa mga dato. Thank you kayo jud sir. Nya ay tawo ni ana jud. Salamat kayo sir, idol ang ping kanunay. Idol, salamat kay Lingel Habman, no, sa pagkanunay pagpaminaw, no, sa mga drama labi na sa Nanay Rosa, no, nga diri ka nag-comment. Salamat kaayo. Og si Marisa Wenceslao Ilaida, salamat Sir John, God bless you with emoji na payo mog heart, no. Salamat po kayo nimo Marisa Wenceslao Ilaida, no, salamat kayo. Si Mars Jackie, bat dito 3 years ago na, ha ha ha. Malagay kay nag-una man ito atong katapusan sumpay sa una, no, kay dahil pa mo ito nag-upload sa una, minugbo ba niya namin yung request nga bisag katapusan sumpay nilang ko, no, kay ganahan sila og taas, no, ito nga i-upload ko katapusan sumpay ra sa Nanay Rosa, no, muna nga nauna hinoon kay dahil po yung request nga isugod sa sinugdanan na karon pa ta nawa naman itong uploader sa una, so ato nang gibalik ang part 1, no. Nawahi no nag part 1 nauna katapusan sumpay mga ka-listeners. Mo nating si Mars Jackie, no, nya si Badiday kanay sa katapusang sumpay, kanay sa katapusan oy makahilak masad ko, mo lagi luoy ending, no. Salamat kayo Badiday, no, sa pagpaminaw, kabalik jud mo paminaw sa katapusang sumpay ba kay na may sinugdanan masubay naman yung istorya sa drama ba. Salamat kay Badiday, no. Charlie Bordan, sad naman Sir John. Ito man kay emoji naghilak na nagkukol gyud din si Charlie Bordan na minos buwak na salamin, no. Si Marlon Soco, mayo kay bag-o. Sanin mayo kay bag-o ka na drama boss. Murag nindot man ni, salamat boss. Salamat po Marlon Soco, no, sa imong kanuning pagpaminaw. Si Aisa Alcosaybi, ay salamat admin dyan kay imo gibalik. Medyo nakalimot na ko ani. Mayo ni kay si Generica Bidad, makalagot yun nga drama. God bless admin dyan. Salamat po kayo Aisa Alcosaybi, no. Nakanadyo, kining drama yun, naadyo makalagot ani, no. Muna nga, sige lang. Padayon lang gipon mo sa paminaw, no. Kuan. Malingaw gyapon og paminaw bisag tang nagatrabaho, no. Salamat Aisa Alcosaybi. Si Maribel Almasan, mga idol, amazing kayong istorya unta, magadayon si Teo Isabela. Love you mga idol, Maribel Almasan ng Davao. Salamat, no, Maribel Almasan des Davao, shout out. Salamat sa pagpaminaw sa matag takdol sa buwan. Si Annalyn Santarin, luya pud aning drama dol. Emoji patrabok naghilak, no, naminaw sa Nanay Rosa. Mao gyud. Salamat Annalyn Santarin, no, nya si Mundong Misteryo at Kababalaghan. Hello idol, palagi po akong nakikinig sa mga upload mo. Pa-shout out naman idol sa sunod mong mga upload. Ingat po palagi idol. Salamat kayo. Mundong Mistiko at Kababalaghan. Salamat kayo, no? Og si Jibelito Anyabiesa, amping idol. Salamat kay Jibelito Anyabiesa, no, sa pagpaminaw sa Nanay Rosa. Si Rosie Daguhoy, hello Lods, nindot lang gihapon bisag dugay na siya. Og sige ra ko balik-balik paminaw. Kay maurang taon akong kalingawan, no, diri sa laing lugar sa Qatar. Dugay na ako nagpaminaw ani imong channel Lods dyan since 2017 pa yung taon. Salamat Lods, God bless you Lods dyan. PS, tagsara ko makakomment kay always busy sa work with emoji nakatawa nga ipaningot og unom ka heart og tula ka emoji nagpahiyom. Salamat kayo Rosie Daguhoy, no, nga kanunay naminaw, no, since 2017 pa, no? Sa una siguro, no, kay lahi pamtugnan akong channel sa una, no, pa kung mailhe sa una basin mautoy gipaminaw niya, no. Lisa Ampure, kuha niya emoji man yung naghilak to kabuok mo niya, tulo ka heart. Salamat naman, minaw sa katapusang sumpay sa Nanay Rosa, no.
Grimar, Felicia, sir, ang buwak na salamin part 3. Part 3 naman, dito naman, part 2 pa tanong. Dili siya nag-comment sa live dahil. Live na kung ano. Sa una pa na no? Pero karon part 2 pa tanong. Salamat, Grimar, Felicia. Si Mars Jackie, wala, may part 13 sa Nanay Rosa, idol. Nasa playlist, Mars Jackie, no? Nag-una mo gusto muna ang di mo makita sa new upload, no? Munang subaya lang sa playlist kay ato tong gipuno, no? Ang katapusang sumpay kay nag-una to year 2022 pa to. Salamat kayo Mars Jackie, unya si Winmar Cortez official. Hi idol, mayong gabi. Mayon ta ma-upload to nimo ang ang mga mata alang kanako. Salamat idol. Salamat po Winmar Cortez official, no? Pero pasensya kay kaya ka-upload ng dramahan, no? Na-upload na ni Kuan. I-upload na ni DJ Lex, no? Ani Lex Lex Pino vlog mo siya to. Na-upload na niya, no? Si Annalyn Samson, dili jud ko mawasan og hilak unta kung wala nagawa si Rosa idol. Lima ka heart, lima kay emojing nagbaha ang luha ginilak, no? Salamat Annalyn Samson, no? Makaguol gud drama, no? Ang katapusang sumpay sa Nanay Rosa. Lodi Mejia, tulo ka heart yung comment sa buwak na salamin. Salamat kayo niya si Leo Sil Moreno. Ganyan din talaga nararamdaman ko. Magdadalawang taon na ako nagtiis sa ugong ng tenga ko, nakakairita na dahil sa permanenteng ugong sa tenga na di mawawala 24/7. Malagi di lalim, diba na? Kasugoy ko na di lalim, good. Kung usan ako kadunggan sa una. Pa-check up, ipatry lang, pa-check up, Leo Sil Moreno, no? Basin pag maulian na, no? Kaya itong ako agin, luan naman, naulian man. Mayan tao, parehas ako, no? Para maulian, nung maglimpyo. Salamat na sa mag-comment sa akong vlog, no? Si March Me, nice bitaw nga talk ni Father Darwin. Mawag yun, no? Salamat, March Me, no? Yung tanaw ni kasi akong vlog, no? Sa pag-aton ako sa, ano? Balinsya sa Ministry Father Darwin, no? Diyan karoon na sila sa Lila Bohol, no? Nindot na kadung ko dito kausa, hamugaway ang lugar kay nasa sa bungtod na part. Mutungas gamay sa kinan kung mudong dito, no? Magmotor ka, tungas ka niya. Mo liko gamay sudon noon, makita ni mong ministry ni Father Darwin dito nga hamugaway na kay lugar kay dako kay lugar ba, no? Di na gid maghuot ang mga mudong dito, no? Karang magpa-deliverance yan niya. Daghan na kay mga dako kay lugar, no? Basta di na pud igang kay na mga kahoy-kahoy sa palibot niya. Sa unahan dagat, hangin-hangin ba, no? Sa mga nakadong dito sa Valencia sa una sa Ministry of Father Darwin. Karon na sa Lila ron gibalhin na, no? Naman ni-donated to nga ato lang tukuron ang ministry, so nana dito, no? Mudong niya ko dito po kay minawon sa mudong sa Ministry of Father Darwin. Magpa-deliverance niya kuan makikimamat sa kung Father Darwin, mga ka-listeners, no? Salamat, Smart Me, no? Nya si Princess Sydney, ang ganda ng drama na to, sana maraming part. Manikamuta, no? Salamat, Princess Sydney, no? Kung si Marge Albero, ay sir, nice lagi na ani nga drama sa intro pa lang, nice na kayo. Salamat kayo, Marge Albero, no? Naminaw siya sa buwak na salamin part 1. Nya si Lini Omega, ay naradyo akong gihulat. Salamat, Sir Jan. Salamat po kayo, Lini Omega, no? Sa paabot, no? Ikaw mo dito nag-request, no? Ibalik. Salamat kayo, Lini Omega, no? Si Badiday, ganahan ko sa mga drama, ani ni Generica. Mga nice kayo sa mga drama. Salamat, ani nga drama, Lods. Salamat po, no? Badiday, sa pagpaminaw, aning buwak na salamin. Unya si Kit P. Garcia, wow na po, salamat po kay Kit P. Garcia, no, sa makanunayong pagpaminaw. Unya kay taas-taas naman itong intro, kay balunan na ako itong uban nga, di ganahan buot na os vlog nga, di sumos drama, no. Nga, linanta maglangan, paminawan ninyo ang part 2 sa Buak nga Salamin. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Buak nga Salamin. Ay na ba siyang isold sa mental hospital? Angay lang, Rolando. Aron maatiman dito si Dennis. Di ba mauman ang imong basa ni Almira? Nga
kapraningon si Dines? Aha? Kinahanglan pa matiyo na tong nauna sa yaya ni Dennis Rolando. Ato na siyang isulod sa mental hospital. Mao ba ka nang imong tanaw kang Dinis, Almira? Nga hapit na mapraning akong anak? Kuan, sir, kanang... Ato ginapadung sa pagkapraning kung dili siya mukaon. Mao ba? Pero, may kaon naman siya gamay, sir. Kuan, unya karon ako ni may bawaan, inikuhan ako siyang tray sa pagkaon. Pero mo pasakit na siyang tao, Rolando. Busa angay lag yung ipadoktor siya. Kinahanglang mapakaon ni mo siya, Almira. Ha? Ikaw na ang nagtiman kaniya, dili ba? Busa, ikaw nga mo agdon kung angay na bang dadon sa mental hospital si Dinis. Ha? Ay, naunsa naman nun yung kinabuhi, aoy. Ay, ako naman nun ilang agdon sa kahimtangan na ilang pasyente. Ay, kapun... Almira! Ay, Bitoy. Gusto mo kilis luyo, ha? Uy, Bitoy. Gikabuhi man ko. Sa? Di ka buhi ka? Ang biya ato higdan, be. Ni taraan. Zaman, so. Ano man ka, ha? Lagi gikabuhi lagi ko. Oh. Karaan sa mong jokoy. Ay, ikaw ba, karaan akong sa mangita kag bago? Zaman, gaan kag bago. Bitaw, nadaylag kay bago diha. Ay, pasi kumidya diha, uy, kay naglibog ng pagbaya ko diri. Ay, taon kalibog di Almira, uy. Kikuha para ba ka? Nang, ambot lang ni mo. Bisan, maksul na kagabuang gamay. Aw, daghang magdagan paduong ni mo. Usa na ko ato. Sabi diha, uy. Stang. Sus, serious ka ba? Pamati una, Bitoy. Sige, mamati ko ni mo kay ako may mong best friend karon. Unsa man na, my friend, ha? Sila si Sir Rolando o si Ma'am Sofia ba? O, ano man sila? Nabuang sila? Wala pa, uy. Ako pa pa Ilan man nung kong giproblema? Giyon sa mga kanila pag-problema. Kay, ako silang kasapan. Sa? Mga saba kag amo? Ha, ako pa? Pagdaklon rumaginan ako sila. Saba, uy. Sige na. Sulti ko kung siya problema ni mo. Ako ba? Ako naman nung ilang agdon kung isud na ba sa mental hospital ka na si Sir Dennis? Unsa? Rolando, mas makatabang kang Dinis kung agto siya sa ospital. Uy, kay ba ati man na siya sa mga doktor dito? Sofia, ato lang ko na siyang obserbahan. Unsa pa man nga obserbasyon ng imong gusto. Klaro na magigkaingwa na sa may panguna-una ng imong anak. Magsige na ko nagtago sa kortina. Pabuto lang na nato ang obserbasyon, Almira. Unsa? Tinuod ka day, Almira? Ikaw ang ilang pabuton kung angay bang dato sa mental hospital si Sir Dennis? Mula kinabitoy. Uy, panaday. Ha? Sabudi ho, oy. Wala problema. Mayroon nga, madanay siya sa mental day o sa hospital aron madistros na siya dito. Ha? Uy, di ko mo desisyonan na, uy. Murag, sa kunta na o sa bitoy, maayo pa man na siya. Kay, basta mukhaon na siya, mauki na gina siya. Uy, kakot, basta ako, kung ako yung mong pangutan day, ako mo ingon, nga ipasuni sa mental hospital. Kinsa ipasud sa mental hospital, Bitoy? Ikaw, ma'am. Unsa? Hala ko. Agay! Hala, aray, Kasakit. sakit, toy. Sakit. Si itoy. Sakit. Diba? Kita to, ma'am. Uy, Nadapukan. ayun to, pag-uso ng paghapak-hapak mo. Ay, madagano niya mo. Hilom diha. Hoy, Ako? kinsa pa madala na kong gitan-aw? Di ba ikaw raman? Tama lagi kag naong sa. Ano sige makagtutok na ko? Wa man. Kuan ka nang, wa ka igsuon, Miss Janet? Unsa? Og nganong nangutana man ka? Wa man, Miss. Yabag ka man ka ha? Ha? Nangutana ka unya wa. Bati, asan mo magadag istorya, mamoy? Ayaw sa pahingan o yabag. Bitoy, uy. Bati, ana, uy. Saan ka? Bagko pa biyanis Almira din niya. Awang nauna, gwapa kayo. Ikaw gwapa, mga pero joke ra. Saan ba, ha? Ipatipatan nila ninyo. Usap. Ayaw na
na lang naglabani si Almira, Bitoy. Bati, gini mo. Almira, sige na. Kutawi kong Miss- juice. Juice? Dad, ikog juice sa swimming pool. Ah. Maligo ko. Juice. Karon dayon ha. Oo, juice sa swimming pool. Oh, magdami juice sa swimming pool. Kakangay si Diyos sa swimming pool. Ay, dili. Diyos, imong Ay, kutawon. lagi. Yung ang nakulabaan naman ko. Ay, malanggon. Hindi, giram gigini siya magadag sugo. Grabe kayo. Sa dinala na sila bitoy, oy. Sus, ato na lang gina silang tumanon kay mga amo mo na nato. Amo si mong mata. Ha? Gawin na ba, Pero oy? wa na sila angay tahurong Almira. Kana sila. Kay mga sampid na sila din eh. Ha? Sampid? Oh, sampid. Alam kaya, uy. Sige na. Aw, ikay lakaw, bi, kay magkutaw na ko, Diyos. Kaya akong dadan og Diyos si Miss Janet sa swimming pool. Miss Janet! Nanay mong juice. Ako na lang ni gibutangan o guys. Aron bugnaw ni mong mainom ba? Anya na. Merong orange juice man na. Ha? Kalamansi juice ang akong gusto. Og hot kalamansi. Dili bugnaw. Ay, Madaot man sa bang akong tingog, ana. aw, mau ba? O sige ka nang, sige. Oo, magkuha ko kanang hot kalamansi juice. Bitoy! Oh! Bitoy! Kuya, wang tanin niya. Ano ka? Kanang saman, naay ka ng kalamansi juice diha. Naman. Oh, Ang saan mo ni mo, isago na mo skinilaw, ha? saba, uy, kinilaw ba? Juice, Hindi man mo ma'am. balik ka ng orange juice dali. Nga naman, ha? Ang, di man din siya ganahan ng orange juice. Sige na, Bitoy, tubangi ko, bi. Maghimo ko kanang kalamansi juice niya. Hatra ba yung giingon? Kaya, kaayo, biyang ipaparang ng bayhan na, eh. Sabaw. Bibi. Nga, ako li, suyo pa na mong kalamansi juice. Ha? Ako, kalamansi juice ka ng orange juice. Sus, bida sa nimoy. Uy! Hala, Bitoy. Wa na, si Sir Dennis sa tingali to ng hagis. Ay, Bitoy. Kalma lang. Sa kuno na ako sa Ibagay taas. na naman, tika kalma O, lang. lagi. Oh. Na. Kana ginawa sa, Ana. ginawa sa ko. Kana sa kuno na ako sa taas, ha? Sige. Unya, ikaw na lang hatag og ka. Hat kalamansi juice ni Miss Janet, ha? Okay, ayaw kalimut helmet, ha? Init! Helmet! Init ko no, helmet! Ay, bitay. Bangkong na. Ah. Musi-musita ko sa Elmira, eh. Ala, Oh. maghibog kalamansi diha. Kalamansi Diyos. Aron di ka kapit sa si Janet. Do tagyag tingog ni mo, mamay. Noon na ako, ma'am. Bata pa ka, pero tiguan ng mga tanahon. Pero magpiyong ko, pero lamig iba minahon mong tingog. Ah, Anay ko no. niya, pastaan na ita. Skwinta lang. Sa ito pustahan. Si Almira. Sa? Yabag ka man, oy. Lamian. Imo na sa nga pila-pil sa mga kabuang. Wa ka kabae. Ay, sa'yo naging pustaan na yun. Ay, musurrender o dili ba si Almira? Oo, mau ba? Sige. Ako sadi sa mo surrender. Sige, ako. Musurrender siya. Ugma na siya kutob din eh. Kay mabuklam to ni gabalik niya diri sa kusina. Gano'n na ka siguro makamabuklan siya. Kay tuan na siya sa kwarto ni Sir Dines. Sir? Sir Dennis? Sir? Nausan mo sa kadinis mong kwarto, sir. Lagubo man to. Anong niya ka? Ang! Naabot man sa ubos mo lagubo din eh. Nausan mo sa kaday, sir. Isapot ko. Laha. Ay, pag sige sapot-sapot niya, sir. Uy. Kay, nagubat na bes lang nasod. Mayarag na gubat. Aron impas ang tanan. Huy! Ay, sa pangamong diha, sir. Uy. Agining, Tod, ang may gusto ni mo? Ang man gusto kag orange juice o kalamansi juice? Anong nangutana ka? Ay, aron mo na yung masapot. Mawa lang ni kung mamatay ako. Hulo? O sir, pag hinusulong na si mga sa sir, oy, una pangandoy nga mamatay ka. Anong magbuot man ka kung mangandoy ko karon ha? Tod, lakaw sa kwarto ni Papa Rolando. Unsa? Lakaw! Mag-usap mo ko dito? Kuhaan niya ang pistola. Unsa? Unsa man mo pistola, sir? Ayan na ganing pangutana diha. Kadagan man imong satsat diha. Kamo ko mo chat-chat, sir. Nagbarog ramang ko diri. Ay kog bugal-bugal ha. Lakaw na dito. Kuhaan ang pistola ni Papa. Saan man nimo? Akong pabuton sa kumo. Hoy! Ayaw tang pagunahunaan ng hikog-hikog, sir, oy. Ano sa man taong ka? Bukantay yung kagmahay sa impyerno, anay.
Impyerno ng kinabuhi nga kung gipuy-an karon. Oh, imperi no good na. Kay nasuko man ka. Sama na yung problema ni mo, be. Bisulti na lang, be. Nga naman sige sa katago diyan naluyo ng kurtina. Ayaw pangutana o ayaw pagbuto magtago ko dre. Unsa man? Kuha ko ng pistola o dili? Dili! Gawas na! Gawas! Unya na! Kwan, napakituyo ni mo. Unsa mo ko rin mo tayo na ako? Ayaw kong awaya. Karon dili ka masud sa mental hospital. Unsa? Miss Janet, uy, kalain tanaw ni mo, ma'am. Uy, Unsa? gatis raman ka. Niya mong kalaman si Diyos, ma'am, oh. O gadaw ikaw may mihatod, ana. Oh. Unsa man? Nagtinapulan ang bagong katabang? Unsa? Uy, wow, ma'am. Uy, saan kugihan na ng Almira, ma'am. Pero nabisi lang siya, ma'am. Kay tuwa na siya sa kwarto ni Sir Dennis. Mga, imnala ni mong Diyos, ma'am. Ako li bahala ni mo, ma'am. So, ma'am, iluton di ka. Butangan di ka glusyon, ma'am. Hilom, uy! Ah. Naunsa naman sabi ay ni si Dennis? Singgit nagkalit, ma'am. Ganahan ti ngayon mag-singer. Niya mong Diyos mo sa lamisa, mama. Hoy. So, ma'am, ganahan ka pa hilot, ma'am. Hoy, Hilom! Ingna si Almira, nga andaman ko niyag ilisan, ha? Ando, tatanawan eh. Ha? Ilis na, ma'am? Oo, ma'am. Kung mahumanad siya, dali dito sa kwarto ni Sir Dennis, ma'am. Maandaman ka. Kung gano'ng nag-isgot naman sa kag-mental hospital, ha? Nga nung dahil kong awayon ka. Gusto may tabo, ha? Oh, masudyo kag mental hospital. Kahilas ko nun yung manulti ko. Ano mo dahil? Naakay connection sa mental hospital? Ay, wa ko'y connection dito, sir. Pero ang imong tita Sofia o ang imong amahan, ang makahimuan na. Kung imo ba kung pasakitan o kung makikog-hikog ka. Ha? Mura di kag tarong manulti na. Pobre lang tuod ko, sir, pero namsa ko'y utok ba? Kamao mo kumukwenta. O dili man ni hustong imong gibuhat nga mangisog ka permi. Kung kunsa man ko ni hustong buhaton sa tao nga wa na'y kapuslanan ini kalibutan na. Ha? Wa may tao nga way kapuslanan nining kalibutan na, sir. Oy, ang tanan doon ay gamit. Na magaling gamit ang umigas. Kung kunsa man ko ni gamit sa ulmigas. Paakon ka kung matumban ni mo ilang teritoryo. Og labaw sa tanan, simbolo sila nga bisan unsa kagamay makahimos pagpasakit dagko. Busa angay silang irespito. Taas sa niyong istorya eh. Ay ano makasabot ka? Kaya mo dili makakasabot kung mubog istorya. Hilangay! Bitaw sir, seryosong pagkasulti ay. Ay naku awaya ha. Kaya kung awayin ko nimo na. Unya, ako sila ingnon nga nabuang na ka. Na uy, lahos tukas mental hospital. Gihadlo ko ni mo? Ha? Wa, uy! Gitambagan ta lang ka. Nga hunungan na ni imong kabayulinti diha. O kung unsa man na imong problema, isulti na na kay tabangan ta kasulbad na. Hello? Silent ay. Sir! Sir Dennis! Napakadaloy sa kortina, sir! Yuhu! Sir Dennis, oy! Naginawa pa ka! Sir Dennis! Hoy! Usa man ka? Gusto ka magtawag kong doktor, ha? Tawagon! Kaya di yung kakagawa sa napultana. Ay, ang ambi! Abi man ako, may utong na kadiha. Unya, namatay na ka. Way mamatay kung mutong lang, tunta. Hoy! Almira, ako nga answer, oy! Giltunta! Mutubag di ka na. Tural. Tubag man ganin ng kahoy. Baos mga ina. Ako pang doon ako bakba. Sige, be, sultihin na lang ko, be, kung nga nung desperado kay ka. Wa kay ikatabang na ko. Wa magani ikatabang mga doktor na ko. Ikaw na ba? Sa ato pa. Doon na kay sakit. Huwag mo na yung magkikagulaan doon. Oh, usama sir, cancer mo sakit? Himatyo na ka? Mas maliit pa ikaw kung cancer ang akong sakit. Nahibaw na ko. Nahibaw na ko. Nabuta ka no? Ha? Sustaan pag ko. Butak ka. Mo na ingana kagbatasan. Pero sir, dili man ka angay mag-uol kung butak ka. Kay pwede man kang magmasahista. Hilong day! Gawas na dito, be! Kutawi ko kape. Ha? Ikaw ba nanangay kape, Sir Dennis? Bungol ka? Gusto ko mo inom mo kape. Yes! Karon dayon, sir! Manang!
Aray. Manang to niya. Manang. Unsa. Ay. Bisiyan ni mo gusto adi ha, oy. Unsa bitaw. Anak, yawa Manang- na sa tali mo ka. Nang. Nakamuritsin na hinoon. Nanay, kana tabangi ko timpla og kape manang bi. Kana bang timplada nga kanang ganahan ni Sir Dennis ba? Unsa? Nga naman, muinom ka. Ay dili ako mo inom manang. Si Sir Dennis ang mo inom. Uy, wala bitoy. Wala noon sa mga bitoy. Ngano naggunit magkani mo oh. Ngano ka oy, noon sa ka. Day, Noon sa man. ay sakit kaya eh. Hay man. Di pa lang agawon. Ay, ako nagito siyang gilumsan ba? Sus! Nakatilaw ka na sa dibes, Janet, Bitoy. Ay, sakit. Ha, Bitoy? Sobra ba stilaw nang? Imumtang ko anong gidokol ko. Kaduwa pa gid. Ha? Kita eh. Ano man bitoy? Nasuko siya nga dili ikaw nagatog ng Diyos. So, Kita eh. ada, tambalin na lang ng alubira na imong bukol oy. Sige na. Dalian ang kape manang bi. Dali. Dali manang. Mira. Anong nagkiat nagmaayo niya? Ha? Bitoy. Si Bitoy. Si Sir Dennis ba? Ano man? Nangayo na ko kape. Uinom sa kape. Unsa? Nangayog ka Sir Dennis? Malaki, nangayo na. Dalian ang kape ni Sir Dennis mananton niya. Unsa? Nangayog kape si Dennis kag Almera? Mao ka na ang nabati ko kagadina sa kusina sa ilang panagsulti. Wala ko musod kay nagdali sa Almira nga mahatdan og kape si Dennis. Nalipay ka na, ana? Nga mo inom na siyang kape? Okay, sabay dili malipay, Sofia. Unang higayon karon nga si Dennis na mismo ang nangayo sa iyang pagkaon. Rolando, mas may patingalig isud siya sa mental hospital. Sofia, sa paminaw ko, si Almira na ang kikinahanglan na yayan ni Dennis. Hello, Sir Dennis. Nenay mong kape, sir. Ako ni pasigaw ng suga, sir, ha? Aron maklaro na ako ang palibot. Init na ba kanindaan akong kape? Papadyo ko maka-helmet. Sir Dennis. Sir, hay naman sa kasuksok. Dali, dali. Sir, kainit. Aray na puso ko, sir. Buhay ko ba? Buhay ko. Karon, mutuo ka na gyud nga makahimo ko sa pagkasakit mo. Aray, oy! Narinig ka! Narinig ka niya! Butaw ko sa Dennis Hoyon sa baboy ko! Isa kayo? So karon, buhata ang pagluglok. Buhay ko ba? Dili! Buhay ko! Dili ta ka buya. Kinahanglang mahibaw ka. Nga ako paghihapon ang magbuot, dili ka mo! Ha? Aray! Aray! Unsa man? Ha? Mutagan ka nagatingali sa imong pagkamatubag-tubagon ako. Ha? Sir, pahilong taong ko, sir. Sa mga taong ko, eh. Sa mga, gusto siya kang masod ka sa mental hospital. Dili ko buwang! Aray. Busa di ko masud sa mental hospital. Kini mo gibuhat, sir. Trabaho na gini ko sa kabuhang, ay. Sa, buhay na taong ko, sir. Buhay ko. Dili! Baldita ka mga! Sige! Sukol ako! Sukol! Ha? Sir, di ko ni mo sukol, sir. Ang saan man ako pagsukol ni mo, gikunitan man ni mo akong kamot. Dili pa ni mao! Sir, ha? Di na ni mahimo, ha? Ipapriso tayo ka. Ipapriso Ato tayo yung mo? hospital ba? Mao ba? Hadlokon pa ko nimo, ha? Ha? Ay! Ha? Tabang! Tabang gilugos ka ni Sir Dennis! Nayabag ka! Wa na kalugusaw itunta! Ha? Ha? Dili! Alayo ba ko? Wa ka rin ibuhat, ha? Sir! Isabok mo ni Mus. Bibi Angie. Si Almira siya. Gusto lang na akong patag mo ni Babayana! Maldita kayo! Sir! Usi ako maldita! Kay maldito ay danaw ko ni mong gibuhat ako! Nabuhang ni Jud ka! Buhay ko! Dennis! Buhay ko! Samira! Naon sa ng utok ni mo, Dennis? Mapriso ka rin yung magbuhat. Sir Dennis, buhin taon das Inday Almira. Dahil na noon, sir. Dili na ko ni buhian! Matawag mo, doktor! Matawag mo sa mental hospital! Wa pa ko mabuhang! Ha? Janet! Panawag sa mental hospital! Dennis! Buhi si Almira! Buhi siya! Pagtawag sa mental hospital, Janet! Buhi ka ninyo!
Buhi ko, dili pa Ang taong mamugno ang buhay hinugan. Usa na ka buang. Buhi ko! Dennis, kinahanglan magpa-doktor ka na. Pa! Wa pa ko mabuang! Naglagot lang ko sa Ginoo! Kay gihiwi mo ko niyang inutil! Husto na! Buhi ko! Husto na, Dennis! Ayog basula ang Ginoo na nang nahitabo ni mo. Kay imo na sa... Pa! Buhi ko! Sa Oo. Dali. Muban ko. Pa! Dili ko buang ha! Ayaw na Dili kamatid ko sa buang! kabuang na imo na Rolando. Buhi- Isoda sa mental hospital. Toy. Kalain sa kong gibati, bitoy, oy. Nakurog pa mangguang tudron. Aw, sa gibuhat ni Sir Dennis ni mo? Ang ayun ka malain day. Ginugol ka. O yun tayo gihagdan ka. Nga gilugos ka. Ukir ta to. Sabad niya, oy. Nag-araw ta to. Ikaw ba? Taka lang kasulti da. Wala. Ilom di bitoy, oy. Day, Ay, day. kung di ka buangin niyo kung naitabo na ako ron. Day, wala day. Maso na girug mental hospital si Sir Dennis. Hoy, Almira! Oy, Unsa man yun nahitabo? Nganong nagwala man to si Dennis? Kiunsa man nimo siya nga gituok man ka? Wa man gusto na ako siya unsa, Miss Janet. Ikaw naman ako siyang gipainom og kape. Ako siyang gidadag kape, kinangayo gud siya. Unya mo na to yung gibuhat na ako, gibunlot ko. Diya na siya dahil sa ngit-ngit nagtago. Naunsam sa taon ka? Nagpadama sab ka sa ilad anang Dennis? Isa mo siya magdahom nga, ila na dito pagpangayo na akong kape. Da! Taga-taga pa diha! Kay bawag yung ka nga magwala na siya. Di pa dool pag yung ka. Ay, tarong lagi kayo siya na nga'y kape, miss. Abi mo sana kong tinarong tong iya, ha? Tarong na siya dagan sa utok. Pero, pero abi ninyo, no? Dilibi siya ang dadon sa mental hospital. ha? Usa to gisulti na mo day? Dili siya ang dadon sa hospital. Labi na sa mental hospital. Sapa ka day, gidaan na ba to? Kung anong di naman siya ang edad mental hospital, anong kasulti mo ka? Kuan manggod ka nang... Hoy, Almira. Nabuang na lagi na si Dennis. Ayaw na lagi na siyang tabangi. Bitaw day, Elmira. Ha? Dili bitaw to ni mo pagumangkon? Bisan na. Isag lang tao siya. Pero, maramang nakasabot ko sa kahimtang niya. Naiubos lang siya sa kalibutan, bitoy. Mauisog kay siya. Unsa to? Pero, Sabot lang gyapon ka ni Sir Dennis nga giluog naman ka. Unsa na lang kung way nakasanta to niya. Oh. ay, ang butoy. Pero, kuan, dili man gid siya buang kay... Buang na si Dennis. Kana maibutan sa inyong hunahuna. Ang nga isang isul sa mental hospital, ang mira kay giluok ka na niya. Pero, Ay na pagpiro-piro niya. daoy. Luoy man sab siya kunibutan siya sa mental. Kay basin, kadinahan to siya dito. Bitaw sad ma'am, sakto gyud si Hoy, bitaw, hilom. Ah. Apil sa istorya. Pati ay batasan ni ma'am. Mapil gyud ko ma'am, kay naam ko siyang dool. Tarong ha? Ah, Almira, dali na. Sudlayi ko. Ha? Sige. Almira, humani mo sudlay ni Janet. Hatdi ko kape sa library ha. Oo, ma'am. Dali na, Almira! Oo, Miss Janet. Nana. Humuka de sa imong buhok, Miss Janet, no? Pagsigig istorya diha. Tarong ako na kong sudlay, be. Gitarong bitaw na, Miss Janet. Sao manin ako? Ako ba kasyang sultihan no nga isuon ni? Aray! Sorry. Ay, sorry kay Miss Janet, ha? Kwan, Miss, kanang, may magmagutan na? Unsa man na? Kuan, kanang, hain man di mong papa. O gano'n nangutan naman ka sa kong papa? Dili na siya angay nga hisgutan. Kay buisit siyang pagkaamahan. Uy, ayaw po sultihan na, Miss Janet, uy. Gabaan biya ka. Di na makagaba ang amahan nga way hinungdan. Ug ayaw na kong hiskutian ha. Kay ang akong amahan karon, mauna si Daddy Rolando. Maba, Miss. Miss, kana ba si Sir Dennis ba? Ngano naaman na siya sa wheelchair? Oh, kaya wala ba na siya duwa ka tiil? Pungkula din na siya? Mo din natabunan pirmi og hapol?
Mao din ang wa ko kakita siyang tiil bisan ko nagkaso ni siya. Ay, maudi ay. Unsay ba odi ay? Maudi nga sa puto na siya. Kay wa naman na siya mga tiil. Dennis, maluoy kasi mong kagalingon. Ayon ni Kusba nga mupasakit ang katabang, ha? Bisan unsa pa'y buhaton nimo. Kinalang dawato nimo nga Ngawa na ko'y mga tiil. Nga di na ko makadagat. Dennis. Para doon ay rason ang Ginoo kung nganong Ang rason sa Ginoo pa nga iya kong kuhaan og mga tiil. Mao na siya. ayog basulang Ginoo sa nitabo sa imong kinabuhi, Dennis. Tungod kay dili ka unta madisgrasya kung Sige pa. Sige. Ipadayon. Ipadayon ang pagpasol ako. mahimo bag dili na nimo basulon ang ubang tao sa nahitabo nimo, Dennis. Pasayloan lang sila sa ilang nabuhat. Dili. Dili mahitabong mapasaylo na ko sila. Suna. Dili na magisgot, ana. Musamot lang ang kasuko nga imong bation kung magsigi kag huna-huna sa nangagi. Kinahanglan dawato nimo nga wa kanay duha ka mga TLDs. Dawato din ako pa. Sa imong una-una. Madawat ka ni nako. Nga dili na ko makalakaw hangtod sa hangtod. Dennis, may paagi nga makalakaw ka. May prosthetic legs nga... Gusto kong mabalik ako mga tiil. Mo ni gusto na ko pa. Dennis, anak, bisan usa pa'y buhato nimo. Dili na mabalik ang original nimo mga tiil. Busa kinahanglan dawato ni nimo. Dili. Dili na ako madawat, ha? Dili nila ako madawat. Dennis, Mas maayo pagmamatay na lang ko. Dennis. Salamat nga napatot siya kape. Mano gini kayo na akong gipaabot. Magpailan lagi ko ni Mama Sofia nga iya kong anak. Tawi. Kalahan sa kong gipati, uy. Kikulpaan man ko. Pero bahala na gid ni. Kinalamay pa ako na gid siya nga iya kong anak. So lang. Ma'am, niyan ang imong kape. Unya? Unsa pa may imong gibarugan ya? Ma'am, bantayan ang kape nimo ha, kay init pa kaina. Nahibaw ko. Nakaso-aso po ko na. Sige na, makalakaw ka na. Ma'am, mahimog mangutana? Unsa man na? Kuan, Unsa man na? May toto ka man ako, Almira. kuan, ma'am. Ako ba? Oo, nga ano man ka? Unsa may problema nimo? Ako ba, ma'am, kay... Kay unsa? Lausa! Ako ba, kay... Mami! Oh. Lakaw ko! Asa naman sa kamulakaw, Janet? Kapuyan! Hindi ko magsigi og puyo din sa bahay, mami. Uy, dako kaayo ni. Unya kitara din Napay Dennis nga magsigi og singgit-singgit. Magmingaw na ta dinhi kay to anas mental hospital si Dennis. Unsa ba ito sa mental hospital ba? Nauli na sila, mami. Uy. Unsa? Kapanuwal. Ma'am, ma'am, ang imong kape. Mami! Hatagi na lang kong kwarta! Mami! Ano man uy? Ano dili mo ko makapadahan sa pagpaila ni mama ngayang anak?
Bitoy, dali na wheelchair ni Dennis. Niyara, sir. Niyara. Pasensya kay sir, ha. Nadugay gamay. Sir Dennis, ali, sir. Ali, sir. Agakon ti ka, sir. Dali, sir. Makina ka, sir. Kadugay ba ng wheelchair ba? Sorry, Sir Dennis. Nalangal ako gamay. Bukat mo sila mong wheelchair di ay, no? Sige na, Bukat Bitoy. Sige na. Ah. Ato siya alsahon pingon sa iyang wheelchair. Sir. Ikaw rin sa baga. Ako diya sa paa. Paara magina, sir. Sir. Sige. Nagugal-bugal ka, Bitoy. Sorry, sir. Tabuang nga. Kalimutan ko, sir. Dali, sir. Gusto na kumusuo sa kwarto ba? Oo, lagi. Kalma lang. Makasod lagi kas kwarto. Makalakot ha. Makalakot kayo. Ni ana sa di sabaan ka, Dennis. Gunitin na tayo ko pa, Bitoy! Sorry, sir. Nahaplot lang gamay. Pasensya ka, sir. Unsa na may resulta sa pagpahiling ninyo sa doktor, ha? Wa pa ko mabuang kita. Maong nakauli pa ko. Oh, ha? Ay, salamat din taon. Abid akong... Ano na. Nahiluna ka naman sa wheelchair. Mas may tingali nga magpainit ka sa Loyos Bay. Ihatod ko sa akong kwarto, Bitoy. Rolando, sa ubos nga kwarto na lang naibutan si Dennis, aron dili ni siya maglisod nga isa ka taas. Isod na ko ninyo bisan asang kwarto ha, pagdali, Bitoy! Arala, sige. Ilaos na siya sa kwarto sa ubos. Sa kwarto sa mga bisita, Bitoy. Ha? Oo, sir. Sir. Rolando, unsan may sultis mga doktor? Wa mabuang si Dennis Sofia. Nagantos na siya karon sa sobrang depresyon sa nitabo niya. Kung mauna, nagkinahanglan yun siya doktor sa utok, anak. May doktor na siya. Ang iyang gikinahanglan karon mao nga atong pagsabot sa iyang kahimtang. Hain mas Almira, bay isugo ko niya. Sir Rolando, may isugo mo ko na kanako. O Almira. Akuan, nabalik na si Dennis din sa bay ug Ugon sa, sir. lakaw. Limpyuhi ug mayo ang kwarto sa ubos. Kanang dapit sa hagdanan. Kaya adto na dito si Dennis pupunto. Ay, salamat, sir. Kay dool na lang ni sa kusina. Og niya pa. Unsa man na, sir? Pasayloan akong anak sa iyang pagpasakit nimo. Ay, wanay problema, sir. Ingunahan naman kita mga baldado ba? Mga init ug o. Labi na yung dili na makalakaw. Salamat kay nakasabot ka. Og ati man na siya pag-ayo, ha? Yes, sir. Og niya pa. Unsa man na, sir? Unsa man ang imong laing isugo nako, sir? Kuan. Tabangi lang ko nga mawa na iyang pagmahay sa Ginoo. Mura magkumuton akong kasing-kasing nga magtanaw sa akong anak, Almira. Dili siya ingon niya na sa unang panahon. Klaro man, sir. Himsog siya sa unang panahon. Gani, appeal siya sa triathlon. Unsa man ang triathlon, sir? Lumba na siya sa langoy, layon, bisikleta, unya dagan. O aktibo siya sa mong kalihukan. O mao ka na ang nakapahugno niya. O ba? Mahimo bag mangutana, sir? Unsa man na, Almira? Ngano napungkol man na siya? Niya pa. Ha? Ayag yun, hisguti ang bahin siyang pagkapungkol, Almira. Ha? Dili na maghisgot bahin siya kahimtang. Nadisgrasya siya. Mauna ang rason. Pero ayag yun paghisgot, iniini sa iyang atubangan, ha? Sir. Sige. Nakasabot ko. Salamat. Panhala, sige, lakaw na. Limpyuhin ang kwartong balhina ni Dennis. Sir.
Ay, na. May ganit kayo sa kayo abog din eh. Ay, limpyo na gid ang kama. Limpyo na ang palibot. Humot ang kwarto. Pero, ay, makamapundo si Sir Dennis karon. Kaluoy sabday niya, no? Mauday nga isog kay siya. Kay pungkol naman day siya. Ako na silang pahibaon nga ready na ang kwarto ni Sir Dennis. Hoy, ikaw. Ha? Usan man ang kwarto sa bisita, halimpyo na na. Ma'am. Limpyo na. Sige. At anas din sa pikas kwarto. Unya ibalhin diha. Pero pag nga ang suga, Oo, ma'am. lihok na. Ay, pagtaga diha. Oo, ma'am. Kalain dik batasan nini akong inahan, uy. Maldita man kay siya. Ato na lang ako si Sir Dennis. Pero, hain ka siyang kwarto, ha? Daghan man sa ning kwarto sa ubos. Ay, ito sa kwarto dapit sa luyo siya, day. Mao ba? Sige, Bitoy. Ako na siya aton dito sa luyo. Saman. Ipaong na nimong suga sa balinan niyang kwarto? Murara ba nag-ungo, day? Madlog ugayag. Stoy, baba ni ay. Ay, Hilong ya, uy. Batian gani ka na. Natural man lang kung nabitoy. natural. Nalili na siya ganahan o kahayag. Kailay may ang pamati. Ay, pamati, day. Abato naman na siyang pamati ron. Sa pati uy. Tao naman na siya ingon ana, day. Naayon naman tingali na yung tiil. Nga, naputula, pero misamot naman na siya gaisog noon. Ang angbi. Ikaw ba kunin mawan ang nugduha ka tiil na limba? Oh, mao sa lagi. O ikaw, patlong ko na imong tiil. Sugot ka? Ayaw sa bati, agini mo, day. So, paglakaw na kung wala ko'y tiil. Sample lang na. Mau gani na yung gibati ron. Uy, hala. Wan ka mahadlok ni Sir Dennis, day. Wa naman bitoy. Kay baw ka. Naluoy na nun ko niya ay. Kay dililalim, uy. Athlete man din na siya sa una. Hala, sige na. Ikaw man kayo mukuha niya sa pikas kwarto. Naglingkor mo to sa wheelchair, day. Pagbantay nga, di lang kaniya mahambatan, ha? Ha? Oo. Sige, bitoy ha. Sige, day. Ako Amping, na siya day. atoon. Sige. Amping, day. Lagi. Sus, lubot ay. Porma kayo. Ay, maminyon ang tingali ko ini. Muro magmukha tulak kung buni kung makakita ko Elmira. Hey, pe! Mao na gini. Ha! Makita na gyud akong apo sa akong apuhan. Kakalag istorya. Pe! Hello, sir. Sir Dennis. Hello. Kangit-ngit sa kwarto, sir, oy. Hello, Sir Dennis. Sira ng puntahan! Ay! Okay. Sir. Yan ako, kay andam na ang kwarto nimo. Ihatod na ta ka didto. Ano ko din eh? Uy. Pero sir, gamay naman kaning kwarto ha. Dili man ka makasuroy. Kung saan mo lang ko pagsoroy-soroy? Nawa man ko itin! Ha? Ha? Uy, huwag man ko manginsulto, Sir Dennis, uy. Kuhan ka ng tambag man lang to ako ba? Wa ko magkinahanglan sa mong tambag! Unya. Kay mingon man imong amahan, nga tukas kwarto sa mga bisita. Abi ni mo, sir, no? Bad ba yan na magsupak-supak kasi mong amahan? Samot kang... Samot ko unsa. Apa? Ganong putlon magani mo imong istorya. Samot ko unsa ba? Ay, samot kang di malason! Ha? Doon na pa day makalabaw nga di malas sa netabo na ko, ha? Oh. Naibaw ka ba kung naunsa ko? Klaro man, nahibaw ko nga kwan, nga na-blank ka. Sa blanco. Ikaw ba, na-blank ka? Mao na nga, na-blank ka. Unsa magkaamaw ka? Dili, uy. Maugod taon.
Katarong na ko manulti. Tarungan na imong sinultihan. Unsay na blanco? Ay nalang ko pala sa istorya god, kay masuko na sa bunya ka. Unsa lagi na blanco, lausa? Ay, mau sa puton ka, kay napungkol ka. Ay, Oh. daan pa ko. Ikaw, manggod, alam ko kasuko ba? Imubi akong ipugos pasulti, anay, ngudagani ko blank. Kaya pungkol blank na. Ay, Oh. sorry, sir. Sorry na tubag-tubag na ka. Sam sa kong kagod. Mauntol tanim mo. Makalitan lang ko na musikahan ko ni mo kalit. Uwa mo ko kay bao nga, na blank na ika, mo na. Kanus amang ka mo pahawa. Ano mo pahawa mo ko? Naning kamot mong gani ko makapasar ko pag atiman ni mo. Unya, mapahawa na nung ko. Ano, sir? Sir Dennis, Saman? pwede mo hangyo? Sa? Pwede mo hangyo ba? Kuan ba ka nang pwede... ako na lang mo bantay ni mo? Ano ba doon na sa trabaho ba? Please? Dili ko. Mo? Anong dili man ka? Dili ko ganahan nga dunay magbantay nako. Unya? Kay ako na may imong yaya? Gaga ka? Unsa ko diri? Bata nga imong yayahan? Aw, oo. Nakinhala mga kagyaya. Kay na blank good ka. Huh? Kuhay kong tubig dito, be. Yes, sir. Bitoy, bitoy! Bitoy! Ay, oh, langga. What's wrong, langga? Langga. Si Langga. Ano Langga? Oh, kuan, langga magid ako mga tanan akong mga kauban din isbay, langga akong tawag. Ah. Mga langga lang siya ako itawag nimo, ha? Okay? Niya ako lagi. Ay, Ay, man ko na mo tawag og langga. Oy, langtay lang ka nang, langtay. Langtay lang ka. Patay ka ro. Diba ka siya langtay nang? Ha, o, kasabot man nang. Ay, lang pagkapela-pela mo nang, pagluto lang diya. uy, ikaw ba? Simang-simang diha, uy. Unya na tamo istorya, bitoy. Kay dadaan pa na ako tubig si Sir Dennis, nangayo man. Ah, uy, pagbantay de ha? Basin kumuto na sa gato. Ay, dili, uy. Ako rin kumot mo ha? Kuha. Ah, oh, sanday. Dili, uy. Ato ko dito ba? Ako nagdada sa tubig niya. Kay baw ka, bright man ko. Magdakog bangko dito. Ay, kani ba? Usaw na ni mo, day. Ay, human kani sa kabangko din niya. Usaw na ginani mo. Ay, ako butagan sa tubig. Ha? Ah, Sir Dennis. Nanabaso sa tubig sa bangko, sir. Ah, sir. Ano bang, may mapapasigaan na lang nato ni suga? Ni uba sa dinis kwarto, oy. Gamay na makihaya nga, miso din higod, gikas gawas. Ato pasigaan na suga, ha? Masigaron. Labayon na ka ba? Nanasa ka pang panglabay. Good, sige, di good. Problema ba good na? O sige. Antuso na lang ako tanaw na imong anino diha suok. Inam na sa tubig, oh. Ug nganong naam na nimo ibutang sa bangko? Kaklaro di ay. Ay, sir, ano dili ako nimo makumutan? Ay, makapanawag na sa niya akong taga-mental hospital. Sige na, sir. Paligiran na nimo wheelchair diri. Ano lang ko spultahan, ha? Tunta. Almira, sir. Almira taon ako nga, no, dili tunta. Ay, sir, mas dindot masalito ko na kung ano, di ba? Kaysa ng tunta, kaysa ng gaga. Almira na lang. Itunol na ako ang tubig. Ups, dili pwede. Sa? Di pwede. Ay, kung ilara da, Sir Dennis, oy. Taga-probinsya, tod ko. Pero sus, dali rin ito kung magkasabot ng mga dautang plano, do. Unsay daw tang plano? Ha, kaklaro, anak. Imong ipatunol ako ang tubig. Aron, imong makupta ng akong kamot. Unya, imo na sa kong luokon, di ba? Klaro kay na, oy. Marukoy sa ko sa mong probinsya, sir, oy. Itunol na nimo, dili! Ay, dili lagi taon, oy. Di na ko mapalok ni mo, sir, oy. Kibaw na ko ang atika. Imo lagi ko patunulon niya pagkahuman. Imo na gunitan akong kamot. Unya imo ko tukon. Unya, kuya kag mahinaykan ko nimo. Idi patay ko. Dili ko mupatay og way hinungdang babae. Ha? Ako?
Wa ko hinungdan. Ay, ngano ko tayo nakasulti man ka wa ko hinungdan, sir. Ana, pinangga itaw ko sa ko ina. Nganong nahunong naman sa ka? Man. Di na lang tamagiskutan ng inahan, sir, oy. Ako na sanay siyang himong blank. Unsa? Yabaga gitaw ni mo nulti, oy. Sige na, sir. Di na lang tamag-tabi, oy. Di na tamaglalis kay katol kay kututunlan. Mapagkaw ko ani. Iman na ng tubig, bi. Ay, salamat. Salamat kay ipadidit na nimo imong wheelchair. Padidit ka buang ni mo? Sige na, sir. Inom na. Klaro kay anino, oh. Sir, Unsa man ni? nanihunong ka. Unsa ni? Baso. Nganong di man ni mabuak nga baso? Oh, aron dili nimo mabuak? Oh, Unya, dili sa sakit kung labayin ko nimo. Muntol naman na. Ay, naibaw naman ko gaan kay kang kamot, sir. ha? Ay, sige pangos mo de, sir. Uy, kay dili ka kabayo. Ibaw ka? Wa pa. Oh, buset ka! Di manggod. Dili ko ganahan ni mo. Kay sobra ka katabian. Sapa ka de, sir. Uy, kundi sa kumutabi, kundi kumutingog. Dito magkasulti. Dito magkasinabot. Communication na, sir. Importante kay na. Di ko makapangutanan nimo. Ikaw sa, di ka makasingkan ako. Bebe, karunin na to. Sa may gusto nimong kanon. Kaya patambukon na bati ka. Hilom! Ingom, papa ni mo ni ingon, patambukon ka. Hilom ha? Hilom ha? Wa na ko'y gamit ining kalibutan ha? Amards kay ka, uy. Napamanggod. Naunsa man taong ka. Nasad ka ng timaha. Naman gani gamit ng mga tao nga. Nadadaplin sa kalsada, nakabulingit. Nganong doon na mo di kay ito ba gayon? Kaya mo ko yung utok. Nasa kay di ko matubag ni mo. Mura kag amaw nga magsisulti dihang ikaw ra. Mahimo, magmuhilom na ka? Ha? Muhilom ka! Makalabad ka sa ura! Gili. Hilom, ha? O, ligi. Sorry. Sige, padaplin ako dire. Maghilom na ko. Oh. Anong nagbarog pa man ka diha? Wa ba ka musulti? Kung si gusto ni mong kanon, mutahan ako. Di ko mukaon. Uy, kinala mo kaon ka, uy. Kaya kung dili ka mo kaon, manawag na sa admig taga-mental hospital, na. Migara ka. Wala sad, uy. Ingon na maging mga yaya. Kay bawa ka, sir, ang ubang bata, gani, kung dili mo kaon, ingnon din na si yaya. Hala ka, ayuro kaon, kay pakaon tagas ungo. Inya mo tubag ding bata, sir. Kago ungo. Way lami. Aw, lami. Bitaw. Naguhat ako ni mo, sir, uy. Sige na, waton di ka mahuman kag inuman ng tubig. Kay ako nanda doon sa kusinang baso. Go. Aray! Takal bitog ko! Ikaw ba, Selma? Sus, may gani kay plastic. Imo rin ko daan pa dyan kang gilabay ko ng mga baso. Siya gilabay. Wa na ko na gilabay. Ako nang gitugpo, tonta. Ay, Lahi nang gilabay, ha? Lahi nang gitugpo. Uy, patugpo o malabay o maunsa, malambos. Moro na, uy, naigor ako. Ay, natuos ba, ha? Sa? Nga naman ko na akong usbon, ha? Sige, usbaron ka. Manawag kong taga-mental hospital. Sige. Panawag. Pare, pagwan. Buisit ka ni mo, eh. Kabuisit ka ni mo. Ha? Gawas na dito, eh. Gawas na dito. Sige na! Unsa lagi mo kanuon. Gawas na, ha? Unsa lagi mo dadon kay paniha kadanan ka sayo kalisun-lisan na ko. Unsa imong gusto kanon kay ako dadon sa panihapon. Go! Adobong baboy! Yes, adobong baboy. Check. Abi na akong kapibe. Tunya. Nara, ma'am. Mama. Kainit ba ini? Nagtagya! Aray! Sorry! Panuway ka na pasok. Sorry! Tira ko tayo, ama! Danghag ka! Ma'am, uy. Ma'am, tama na mo sa sila, ma'am. Ma'am, ayaw, ma'am. Danghag ni Bayana! Buwisit ka! Kasag-isa
sa kong kamot ka na pasa. Ma'am, sorry. Sorry, ma'am. Tunog ko tuyo. Ma'am, ay, kasakit ito, ma'am. Uy, ma'am, gusto na. Gusto na! Ako nalang pa, ma'am. Baga-baga pa manitambog sa akong api, ma'am. Ayun lang si Almira, ma'am. Di na ni Mulaban ka. Di man, grabiha. Grabiha. Kuwang pa? Grabiha na ito. Kuwang pa ba? Sakit pa, sakit pa, ma'am. Pwede mo sakpa, ma'am. Kung saan man mapapuro ka? Ha? Hindi na lang, uy. Sakit na tayo. O ikaw, Almira. Sa sunod ay pagdi at tinisod sa bayan kasamot ka. Iyabag ka man? Anong naglagadagan mo kuno ka? Kuan man, good ma'am. Kuan, sige, kuan! Buisit! Ito sa kunawin. Aday, Almira, barog lang niya, aday. Ilay na tanaw na mo nagyakasawag. Day, dali, gunit, day. Ikaw sa nato niya. Nung huwag tabang ni Almira, siga mo na ng ilong ni mo niya, ha? Ngano ka, ha? Baka, matigog ako. Aro ako maigo sa unang santa ko. Sakto, algit kuyog, ma'am, kayo, Ay, kami. Sakto ka, ma'am. Itas kong apil mo. Sus, kayo, Jong, kung ano, day. Uy, day, Almira, day. Masam to siya paingunang. Mangutanap yung ka. Ito. To sa pigos layo. At to na magkahungog mo ayaw dito. Ay, luya, sa kong palangga. Uy, sakita sa kong naong. Mami! Naunsa man ka? Kuyawan man lang tanin mo, oy. Tambali akong pasok, be. Napasok ko sa kape. Meron na pasok man ka. O nga nung murag nagubot man mo sa gawas. Ano dili man? Ganggang kaga Almira, ginasmakan ko. Makalagot kasakit sa kong pasok. Mami, hatagin ako kwarta ba? Pagpuyo na ko, Janet. Noon sam ka? Ay, bawa ka nga pa may makasal si Tito Rolando ni mo. Di pa ko kagunit siyang kwarta. Sus! Naamang kay tinigom, God. Pinahang na mo naginuta. Unya na ng waldas. Kung makasal ni Miss Tito Rolando ni mo. Ha? Kadugay pa itong sunod tuig, oy. Janet. Ay, kabala ka. Ako siyang hagiun nga karon na lang tuig kami magpakasal. Kana manggod si Dennis ang nakaingon. Padisgrasya pa man na siya. Wala noon mahinayon ang inyong pagpakasal. Nananay, pagsigig tambi niya. Butang yun na nag-uwent akong pasok. Sige na. Panuway ni sa Almira. Danghag. Sakitan sa kunaongoy. Kasugas ang managpa ni Ma'am Sofia. May pa si Mama Aning. Tibutan ba kayo? Day. Toy, Salamat, nganyari kisluyo. Abi na ko, miambag na kay swimming pool. di sa ako maghihikugoy tungod lang kay dasagpaan ko, Bitoy. Bitaw. Sakit lang gid kayo. Pariyap to, tay. Sakit yung managpa. Sakit yung kayo. Sao nga, sige mo na simba na nung sumba si Ma'am Sophia. Kusgan kay kamot. Mira, ayun lang kayo paghilak, day. Bitoy. Almira, noon sa mga anong hilak magagmayo diha, ha? Bitoy. Day, Almira, unsa man, sakit kay kayo pagsagpa ni Ma'am Sophia ni mo. Murag pariya, ramtingay ta, day. Dili man, pero wala naman masakit. Pero Ngano lagi ka, uy, unsa man. Nag-uul kagmayo nga, wa makusog sa pagsagpa sa imong naong. Kaya tutaw ko si Ma'am Sophia, saman, ha? Bitoy, nga na maldita mga ina siya. Unsa, uy. Murag dili pa matingali angay nga imo kong pangutan na day. Nganong isog kay si Ma'am Sophia? Ang iya tingaling gigikana ng mga katubagan na day, ug dili ako. Gusto na day. Anong tudong kaghilag niya? Uy, day, kalma lang day. Naiubos lang ko niya, Bitoy. Ubisan ako day. Naiubos man kong Ma'am Sophia. Sakit kaya kong naong good. Aliman ka. Kumidyar to nga ako nga mapasagpa ko.
Sinuod man. Huwingig mo kong naong, day. Hapit ko mamok-mo. Hapit, Jesus. Hapay, nagabigin ako. Nasumbong na ko ato, day. Day, gusto na, day. Gusto na. Gusto na, day. Usay na tamo ni Bito. Ganun naghilak na sa Almira. Ka, nauli si Sir. Ganun naghilak man ka, Almira. Kuan, Sir, kanang... Sige, day. Sumbong ni Sir Rolando, day. Sige. Kuan, sir. Iwan ni kaso, sir. Unsa yung may kaso? Muhilag mo ng tao kung may kaso? Sakto ka, Sir. Sakto. Very good ka, Sir. Doon na ginay kaso, Sir. Sir, ninihilak na siya. Sige, day. Sumbong, day. Unsay natabo, Almira? Okay na lagi ni sir. Wala ni problema. Unsay okay. Di na okay. Nasagpaan ko ka niya. Gilamparo pagig ka. Okay na. Usa? Okay sa may milamparo ni mo, ha? Waman, sir. Unsay wa. Surtii siya, day, nga si Ma'am Sophia ang milamparo ni mo. Surtii si Sir. Usa? Si Sofia ang milamparo ni mo? Nga naman? Kuan, sir. Kada nakasama sa ko. Okay naman, sir. Wala may sakit. Unsay wa. Ayog kay kung pagsumbong ni Sir, day, nga gilamparo ka. Kay, wa ni mo tuya nga, pagdasmag ni Ma'am Sophia, wa mo to ni mo tuyo agad. Okay na lagi ko, Bitoy. Okay na ko. Unsay okay, ha? Namuha ng naong ni mo, kanang imong aping? Mauna, Sir. Gisagpa mo na si ni Ma'am Sophia, Sir. Mga namuha na iyang aping. Ha, gidukol pag na siya, Sir. Gikumot pag iyang naong, Sir. Mao ba? Unya, giyakan pag siya, Sir. Bitoy, oy. Umakuyakin ni ma'am. Ba dito, day? Basta mo na, Sir. Gilamparo, gisagpa mo na, Sir. Diyaw na mo. Sir! Ala, to na, Sir. Agoy. Bitoy, oy. Taka lang kada. Ha? Si taka, sakto ba itong gisulti? Mayo gina mo sumbong ta pinagsaday. Pero mag-away ta sila. Ay, pagumana na mag-away sila day. Kaya marong nagsugo na nagawd-hawd ang duha ka babae dinigod. Ha? Mura man og piling dato na kayo ng duha. Unsa ba'y natabo din ni Sofia? Ganong gipasakitan man nimo sa Almira? Nag-una-una na sumbong ni mo tumayhana? Wa siya musumbong na ako. Ako siya nasigpatan. Luyo nga ama ni Bito. Unsa ba'y natabo din ni Sofia? Ganong gipasakitan man nimo sa Almira? Nag-una-una na sumbong ni mo tumayhana? Wa siya musumbong na ako. Ako siya nasigpatan sa luyo nga ama ni Bitoy. Ganong imo mo siyang kipasakitan? Anga! Dalhak man! Naglagandagan man! Teros magana hinong ko niya nagunit og init ka kape? Tungod nga na, mangulata ka ng katabang? Unsa man? Kadtong maid ang imong labanan? Wa ko'y gilabanan, Sofia. Ang ako lang nga dili ka mo pasakit o Ang katabang. katabang nga danghag. Angay lang pasakitan arong magmatngon. Bitaw, tito. Hello, Janet. Sorry. Sofia, kinilang ako kasulti. Dili ko gusto nga runay katabang maghilak tungod ninyo. Nakasabot mo? Labaw nang dili ko gusto nga doon na mo'y daog-daogon. Wa ko man daog-daog. Patagam lang tong ako, Rolando. Aron sa sunod, magmatngon siyang dili siya magkiat. Tanawa na ning kabut ko, tanawa. Namuwa sa paso sa kape. Wa tuyuan Elmira nga pasok ka. Busa, dili mo siya angay kulatahon. Mami, gikasabaan ka ni Tito tungod lang adtong Almira? Animal nga nako. Nagpahaba ang salbahis kang Rolando. Oh, cute. Klaro ka nga nagpalapad sa iyang papel kang Tito Rolando si Almira. O dili ni maayong ilharan. Bitoy. Ato lang una ko sa kong kwarto, ha?
O day, ayaw ka balak. Ako lay sulti ng manang tunya nga magluto kag adobo para ni Sir Dennis, ha? Salamat, Bitoy, ha? Sige day. Kalaoy sa kong palangga eh. Ayaw ka balaka palangga. Labanan giti ka. Udaot na akong daot. Kalain sa kong gibating gikulata ko ni Mama, uy. Isog kay siya. Pero, iya pa ba ka kung kulatahon, no? Kung may baw siya nga iya kong anak. Hoy. Unsay mama? Ah? Mama karugtang paruson ta ka. Ma'am. Ako, ma'am, manunta ko isulti, ma'am. Dili, mama. Ngano naghila ka mga sabi ha? Ngano gila ka? Unsa man gusto gyud ka magkaaway mig si Rolando? Dili ko gustuhan na, ma'am, boy. Kuan lang. Hilom na! Ayaw na pong tabi. Sige na. Hipusa ang imong mga butang ug layas karon dayon dinhi. Unsa? Dili ka madawat sa pagkakatabang kay hilason ka. Ma'am, maluoy taong ka na ako. Wa man to na ko tuyo ang madasmagan ka. Nagdali raman ko kay magpaluto mo si Sir Dennis ug adobong baboy. Ayaw na pagrason. Ay pagsigig tabi. Sambot kalagot ka ni budak. Sige na. Hipusa ng imong butang ug layas karon dayon. Ug ayaw nagpananghi dibisan kinsa dinis bay ha. Ako ang umaabot nga asawa ni Rolando. Busa ako'y magbuot kung kinsay katama nga nawaton ini baya. Sige na, layas na. Layas na! Adto agi sa lugar gate, ha? Arway makakita ni mo? Lain na digpatasan sa kung tinuod nga mama, uy. Kipalayas man ko. Nga man masulti si mama aning na ako nga. Dili day buotan ako inahan. Pero, mas makaitingali na ako nga dinalang ko magpailan niya. Kasakitan man sab ko. Sakit kayo nga akong ikutran. Nang! Oy! Ang dunya! Oh, Ay, si Elmira, ha? diha na ba to? Wa na ko kabantay sukat sa gikulata, Ma'am Sophia. Iyay, ibang kong nanang. Wa si Elmira sa tanang suok sabay. Oo, Kaya ko, nadaway ang bag sa sinini ako na apa ba? oo, nang. Nang, Oh, ang unsa. dunya. Ngano ka? Ang mga salina ni Elmira dito, nang. Uy, kaluoy. Iyay, Wa, gini ang kantas. sibut, masabot ani nang. Taon sa pa. Wa na siya makaantos kalamaldita sinhag anak. Unsa? Dili. Dili! Usa tamo, Di usa magkasabayan ito gipangita di mo. Wa man, uy. Usa wamot. Di ka mo pahawa kung wa pa sila gibuhat di mo. Ala, sultihin ko. Kaya ito silang ikiha. Usa man, ilang ang gipasakitan. Ha? Akuan ka nang... Ayaw laban ni kinang mga klasiyesta, Almira. Kanang mga dato nga abusado. Ayaw lang ng patiran. Ayaw lang, Noy, uy. Dili na lang ta magsamok-samok nila. Mahangyo na lang ko ni Manang Nining nga mobalik lang ko pagsud sa pagkatindira. Ang ako ba? Dili ba yung padaghano ng mga dato ng mga way kasing-kasing? Basag din nalalaki na sila, Noy. Saon taman, waman sila gusto na ako. Di na lang ko mabugos nila. Inat manggod kayo siyang dugo na ako. Kisa ang initong dugo? Si Ma'am Sofia. Haing katabang, Sofia.
mahibaw gahin siya. Narto diha. Oh, naiubos yung tingali siya sa imong pagkasaba niya. Na, wala ko'y labot, anak Rolando. Oh, Saan mo sa dun? Samrod. Hain siya! Oh, Mami! Mami, nagbula na sab si Dennis! naunsa naman sa Rosdines. Nausa pa na si Dennis, uy! Panuway ni Tawhana. Mami, nangita na ba siya ni Almira? Pagkapanuway. Wa ra ba dinis Almira? Ay, ba si Almira, Mami? Ay pagsaba. Ako ni gipalayas. Sige na ko. Panid sila unya sultihi ko diri. Almira! Ay, ka, Almira! Dennis! Unsam sa nag-imong gibuhat, ha, Dennis? Hain si Almira! Kung ganong nangita mo ka na, Almira? Doon ako'y isugo niya. Siya magkahanga ko, Yaya. Oo. Pasudla siya. Oo, sige. Ako siyang ipapangita ni Bitoy. Kayo, wa ko makakita niya karon sa akong pag-abot. Ipapangita siya. Oo, lagi. Pero kalma lang. Ayaw lang ko dahil pagpanghagis. Bitoy! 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 Sir. Nera ko, sir. Nakaisugod ako, sir. Bitoy, pagkita sa Almira. Sir? Naut sa ka, Bitoy? Ha? Nang nagsigim kag hingos niya, ha? Pagkita sa Almira. Buwa naman dinis Almira, sir. Usa? Huwag ka na nakasulti makana. Kiwa naman dito sa iyang kwarto yung mga sinina, sir. Usa? Oh, wa tingali siya makanto sa paglamparo ni Ma'am Sophia, sir. Bitoy! Ah, nang, yung mo sukli, oh. Oy, Amira, haway na lang diha ha, kanina sa mga customer. O, nang nining. Naon sa naka sila sa bahay ni Sir Lando, no? Ay, ang ako inahan. Dili naman tingali ko magkakita niya. Pero nga na maldita yung kasi ano. Pero, pinanggasag kay niya si Janet. Dili ka tingali mo sugot ang Ginoo nga magpailak ko niya ngayang anak. Ako na lang tingali siyang kalimtan. Pero nga lahi man siya ni Mama Aning. Sofia. Usaon ni mo karon nga mipahawa naman sa Almira. Ada, sag dito bayana oy. Nangita na si Dennis kang Almira, Sofia. Sultihi siyang nangita kag laing katabang. Ikay sulti niya. Rolando, ikaw na pasabot si mong anak. Mas makasabot siya nimo kung nganong milayas Almira kay amahan ka niya. Ikaw nakaingon nga milaya si Almira. Busa, ikaw ang magpasabot ni Dennis. Unsa? Lagaw, ama Miss Dennis. Sultihi siya sa imong mga plano bahin sa pag-hire og laing katabang. Dennis, Hain si Almira. wa na si Almira, Dennis. Milayas na tungod kay. Milaya siya tungod nimo. Dennis, maldita kitong bayhana og kiat. Dili siya makaayo nimo. Giunsa nimo siya? Wa na ko siya unsa. Ako lang siyang nadapatan kay nakalitan ko dihang napaso ang akong kamot sa kapito ko siya kakiat. Pabalika siya. Ha? Pabalika si Almira. Wa na mi mahibaw ko rain sa magpuyo. Maong kalimti siya. Mangita kog laing katabang ugma. Dili ko og laing katabang. Dennis. Si Almira ang pabalika din. Dennis, mangita kog mas gwapa nga katabang. Si Almira ang pabalika! Ay! Dennis! Maghay kog laing katabang sa musugot kag sa dili. Sir, naunsa mo din sir? Pabalikan ninyo si Almira! Wala lagi mi mahibaw kung hain siya. Pabalikan ninyo! Pabalikan ninyo si Almira! Sir, ako sir, may baw ko hay nagpuyo si Almira. Ma'am, kay baw ko. Bitoy! Mapugnan pa ka ni Sofia ang pagbalik ni Almira sa panimay ni Rolando? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati soban pa mga sumpay ning sugilanon. Buak nga salamin. Dalit sa RMN Drama. At ako pa ba'y
Kumusta ka listeners ang part 2 sa Buak na Salamin, no? Diyan manikamot ta buta maka sumpay sa part 3 unya mo padayon sa basa sa comment ay kay para kuan may maigo ang load na kuan ba. Kaduha jud ko makapaload ani ba sa Globe kay may milagruhan maulian og TNT ba ang internet ba kay sayang ako ang limited niya ako ka gamit ba kay wa mo gana ang network ganun siya kung unlimited ba mapugos ko Globe ano niya paloon niya balik tagbasa no si asal mo ko dapit Imelda Ganal no love it daghang salamat sir sa paghuman gyud God bless with emojing nag-kiss og heart sa man salamat yan no sa namino sa katapusang sumpay sa Nanay Rosa salamat Imelda Ganal. Charlie Burdan 13 views 44 minutes ago ako first comment pa ha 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 mo ba no? Salamat kay Charlie Burdan no gamay tag views primero no sige lang kay mudaghan na pohon og dag makapadayon tag-upload no kay kabalo ko daghan pangganahan maminaw ning drama no salamat kay Charlie Burdan no mura magnahimuot ni siya kay 13 views ra 44 minutes ning labay no ang sa may pasabot ani Charlie Burdan ani ang iyaha bang gi-upload or ako aday kay diri man siya nag-comment na so mawala gi Charlie Burdan hinay yun no sige lang kay padayon lagi punta si Lingil Habman ay gibalik ni mo idol thank you kayo nindot kayo nga drama with upat ka heart salamat po kayo Lingil Habman no nya sunod si Mary Jane Ombrero salamat sa bagong upload nga drama sir naanasad ko yatangan with tulo ka heart salamat po kayo ni mo Mary Jane Ombrero no sa pagpaabot aning dramang Buak na Salamin. Si Jane Villanueva lahat ng upload mo loads naubos ko na salamat nawala ang pagod ko sa paggawa ng Hello Black sa mga drama mo thank you loads with upat ka heart salamat po kayo Jane Villanueva no salamat kay pagpaminaw no gay mo di ka kalublak no mo malingaw juga no samtang gay mo no minaw lang kanunay no salamat Jane Villanueva no ay sa ako saybi gwapo ka diri admin dyan salamat sa mga sumpay God bless us with emojing nagpahiyom salamat kayo ma'am ay sa ako saybi no gwapo sahay og saktos tulog stress ang dagway wa na samot ang buhok mukalkag bitaw lagi mura nagmatigulang gid no salamat ay sal ka sabi no maulaw ta ning gwapo sing nimo comment ay gwapo pa nagsara ba admin salamat ay sal ko sabi no malagi kinig yung kuan basta sakto las tulog murang arang atong hitsura ni umang vlog sakto tas tulog sakto tas ligo okay umakasakto tas tulog makaligo magita pero guwat ay sakto tulog manimik mo buta og maligo no nya madawat patong mata no muna na usahay digid magkaitsura ni atong pag-vlog no murag sa man ning tawhana nga vlogger kay kuan man wa may pangareglers ka galingon pasensya gud no kay kini lagi mag-focus ta niya di na halos matulog mga ka-listeners niya stress kay dagway ba pero sige lang malingaw lang mo okay na laban ang gyapon ta no Janet Bangkong asa ang part 2 sir mao nang part 2 no salamat kayo Janet Bangkong no nya bro ni action nagit-git ba dali ba mo git-git kay Bermans na October 2 no so good nagit-git no nya si Jila in the UK emoji raman ni nagpahiyom no nga namula no salamat kay Jila in the UK no sa papaminaw sa part 1 ning Buak na Salamin no RG Tantoy salamat sa katapusang sumpay Idol John Radio with Tulog Heart salamat po RG Tantoy no sa pagpaminaw sa katapusang sumpay sa Nanay Rosa unya si Marlon Soko nice ending boss with Tulog Heart salamat kayo Marlon Soko no shout out nimo salamat sa pagpaminaw Rebentor, okay kaya dol unta mag-upload pa ka og mga line-line drama sa RMN manikamutan lang no Rebentor salamat kay sa paminaw no si
Maribel Almasan, suspense idol. Magyud kining drama nga mataktakdol sa buwan, no? Kulba hinam, no? Nya, pakulba-kulba style ba, no? Muna nga, sige lang, minaw lang diha, no? Pailan ang gabi eh. Pero gabi eh, mapil yun mo. Takdol sa buwan, bitang drama, ito. Minaw kag horror o gabi eh, pero bakul-bakulbaan po ka, no? Gabi na itong mangtas ng drama, bitaw. Yan na. Ay lang, human lang, para di ka kulbaan, gumagpaminaw, minaw lang kag music, no? Salamat Maribel Almasan. Unya si Cyril Bellacora. Nice drama na sa katapusang sumpay sa Kinsay akong piliyon. Salamat kay Cyril Bellacora, no? Unya si sunod ani si Kuan. Bibi Jean Bahian. Good morning Idol Sir Jan. Salamat sa pag-upload sa part 12 permit miga atang sa imong mga upload. Nice ni siya. Paminawon. Makalagot ug mahimuot. Makalagot og mahimuot sa tausahay, makakulba o makahilak unta mapod ang katapusang sumpay. Salamat sa pagbasa sa comment Idol Jan. Uy, Bibi Jean Bahian, ano ang katapusang sumpay ani dito lang tanawa sa playlist, no, kay di ninyo ni makita sa latest na tong upload tungod kay nag-una mo tong upload sa katapusang sumpay year 2022 pa. Muna nga para makita nimo ang katapusang sumpay, ako siyang gibutang sa playlist, no. So dito lang subaya, no, Bibi Jean Bahian, kay basig wa kakita ba, no, kay so, nag-una mo yung upload na to sa katapusang sumpay, no, year 2022 pa ba. Namin ang request nga ibalik na to ang sinugdanan mo na nga nawahin og sinugdanan ang katapusang sumpay year 2022 pa nya. Ako na lang siyang i-add sa playlist. Subaya lang dito, no, kanang Bibi Jean Bahian para mapaminaw nimo, no. Og mo to di ay itong comment, no. Kay gabi nagsugod ba. Alas 5:17 pang oras pero mura gabi na. Aksyon na gitngit. Mo to mga ka-listeners, thank you so much for watching for listening. Amping mo pa na mga ka-listeners. God bless us all. Advance. Merry Christmas.